Smile. Hello! Hi! Mabuhay! Kamo ba ay mga healthcare worker nga nangita og supplemental income? Kami, usami ka healthcare worker nga nangita jumi og supplemental income on the side. Hi, ako day si Romula Rosiana. Usa ako ka PSW caregiver for how many years now? Hi, Maida here from Victoria, BC, originally from Davao City, Philippines. Ako po isa ka registered nurse for 13 years. Hi, maayong buntag. My name's Daphne. Physical therapist ako from Texas, USA. Ako si Lucy, isa ka caregiver, tigulang akong gibantayan pod. So, usasad ko sa ginahan nga langita pod og kaan kanang ka additional income. Kabalumagid ta mga healthcare workers. Hard worker kaayo, no? Kung pwede lang 16 hours sa trabaho, I'm sure makarelate mo, ana. But we found a solution. We found a solution one day. Nga pareho ani, nga mura siya kanang ad ba sa social media. Nga, sige lang tag-scroll. But this definitely changed our life. And if this resonates with you, sultihimin ninyo. Unsabay gusto, unsabay na-attract sa inyo sa business. Na-attract ko ani nga business kasi unang-una 24 hours siya nagtrabaho sa imuha. So ang trabaho na to as bilang health worker, magtrabaho tag 16 hours, 18 hours, 12 hours. So kani siya nakahatag sa ato og kanabit ang flexibility. So ikaw man ang boss, so anytime imong buhaton. Ang pinon sa imong dapat himuon sa imong negosyo sa kagalingan imong negosyo. Oh, definitely. Oh, so sa ako apod, usa ka healthcare worker, kinahanglan ko kanang passion nako nga mutabang mo help sa kanang mga masakiton or kinahanglan og health related nga help. Passion na nako, so di nako kinahanglan i-give up ang kana nga passion nako nga mutabang. Well, my business also is running in the background. So both passion, love nako nga buhaton. So dili na agad silang pirming duha nga magkuyog pirmi na ako yung business at the same time nakatabang gihapon ko. What I love about this business, mga sister, is the portability and the flexibility kasi I'm working full-time as a physical therapist, but I can do the business, my business, paghuman sa work, akong break time, and so magamit akong phone and then I can just check my business and it's running while I'm working. Yes, tinuod jud na ako isa ka nurse. Nagtuuta nga mga nurses, mga healthcare workers nagtuuta nga tama na no, stable na atong job. We came here in a foreign land nga nagtuuta nga okay na, better na ato ang future. But no, you know, everybody has been experiencing a lot of unstable uncertainties, you know. Kana siya, isa na siya katimailhan nga mangita taog something better, di ba? Kung ikaw na, if this resonates with you, kami mga mama, mga healthcare workers, nangita pod mi og supplemental income kay kabalumi nga dili ni siya kaning among mga jobs as healthcare workers, dili ni stable. Maugid na siya, so kanang kung ang stable na to nga gipangitangan na agid atong kaugalingon. Kay kung like sa pandemic nawadaan ta, di ba? Nawadaan mga health worker na, pero kabalo ka kung unsa ka importante ang natay kaugalingong negosyo. Kay kung natay kaugalingong negosyo, unlimited ang atong income. So which is mo po namong na naranasan karon nga nice good siya. So naay website din ha below. Gusto ninyo mag-learn mo, so i-register lang ninyo yung pangalan o ang email address, then ipadala na mo sa imong info details. Wala So, mawala sa inyo. ha? I-try lang. This is a free registration. Wa kay bayaran. You just register your name and your email address and we will send you all the information nga kailangan ninyo para kamo pod mag-start as your own online business owner. Okay, God bless. God bless. Bye-bye.